Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Mga igsoon ni atong santos nga misa, magpasalamat kita sa Dios sa walay hunong niyang kaayo kanatong tanan. Atong iapil sa atong pag-ampo ang atong mga igsoon nga mihangyo sa atong mga prayers, ilabi na kadtong adunay mga balatian sama kay Doktora Luding Amores. Ato siyang iampo for a total healing. Ug sa inyong mga prayer intention sa atong ipaabot ngadto sa atong mahigugmaong amahan. Mga igsoon aron maandam kita ning atong santos nga misa, maghinulsolo na kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadalaron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhiron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya Mga tao din isayo ka. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawang nagsasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa amahan, dawata ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, Ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa imaya sa Diyos ka Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, nagiusa ikaw sa nagkalain-laing mga nasod aron mag-ila sa imong santos nga ngalan. Itugot sa mga natao pag-usab gikan sa tubig ug sa bunyag ug ang kahiusa sa pagtuo diha sa ilang mga hunahuna ug ang kahiusa usab sa gugma diha sa ilang mga buhat. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhighariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang nagpuput kang Pedro o kang Juan ang bakul nga naayo, ang tanang mga tao natingala ug nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag portiko ni Solomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tao, miingon siya kanila, "Mga taga-Israel, nganong nahibulong man kamo niini ug inyo man kaming gitutukan? Naghuna-huna ba kamo nga gumikan sa among kaugalingong gahom o sa among pagka-Diyos nun nakapalakaw kami niining tawhana? Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Diyos sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kung si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios, ug kamo mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituuhan, maoy nakaayo niining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus, maoy nakaayo kaniya sumala sa inyong nakita. Ug karon mga kaigsuunan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niya mga propeta nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas o gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa, paginulsol kamo og balik sa Dios aron papason niya ang inyong mga sala, aron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong kusog gikan sa Ginoo, ug unya ipadala niya si Jesus, ang Mesiyas nga iya nang gipili alang kaninyo. Kinahanglan magpabilin siya sa langit hangtod moabot ang panahon nga bag-uhon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala kaninyo og propeta nga inyong kaliwat, ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglan tumanon ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ang dili mutuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios ug puuhon. Ug ang mga propeta sukad kang Samuel naghisgot usab bahitangod niining mga adlawa. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iya mga propeta alang man kaninyo. Ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa, gipili sa Dios ang iyang sulugoon o gipadala pag-una nganha kaninyo, aron pagpanalangin kaninyo, pinaagi sa pagbiya ninyo sa inyong dautang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo akong Diyos, pagkakatingalahan sa iyong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo among Ginoo, pagkamahimayaon sa imong ngalan, sa tibuok kalibutan. Unsa bang tawo nga nanumbaling ka man kaniya, o ang anak sa tawo nga nag-alima ka man kaniya. O Ginoo akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Gihimo mo siya nga ubos lamang og jutay sa mga anghel, o gipurong-purongan mo siya sa himaya o kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan, ubos sa iyang tiilan. O Ginoo akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero o kabakahan, ug ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, o bisan unsa nga nagalangoy sa kalawran. O Ginoo akong Diyos, pagkakatingalahan sa iyong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdayig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala ngadto sa Amahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon o kinabuhi nagatbangay, sa katingalahang panag-away. Ang tagiya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol o bisti, si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea, muna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw hari nga mananaog, kami intaon kaluy. Amen.
Alleluia. Alleluia, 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 Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo dito sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sakalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Nakurat sila og nalisang ug naghuna-huna nga nakakita sila espiritu. Apan miingon siya kanila, "Nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha man kamo? Tan-awan ninyo ang akong makamot ug mga tiil. Ako gayud kini, hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog ingon sa nakita ninyo nga ania kanako." Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo. Ilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa ipangutana sila ni Jesus, "Doon na ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siya og usa ka buok sinugbang isda ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butang nga mao gayud ang akong gisulti kaninyo samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat may tungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man ang mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug mingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa katulong adlaw ug nga sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isang yaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga." Mga igsoon, mao kini ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, o Kristo. Mayong good morning sa tanan, no? Sa ebanghelyo nato karon mga igsoon, sa atong gibasa nga ebanghelyo, atong nadungog nga mitungha si Jesus sa iyang matinun-an o ipakita si Jesus sa iyang matinun-an ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Nangahadlok sila apan gipakita niya ang iyang makamot ug mga tiil aron ipakita niya nga tinuod siya nga nabanhaw ug anaa uban kanila. Mga igsoon, usahay sama pod ta sa mga disipulo o sa mga tinun-an, anaa kanato ang gibati nga kahadlok ug kabalaka. Ilabi na tungod sa mga bugat, mga problema, nabalaka ta tungod sa atong gibati nga mga sakit, ug uban pa, apan ang mensahe sa nabanhaw nga Ginoo mao kini, ayaw kahadlok, ang kalinaw mag-uban kanimo, no?
Ayaw kahadlok ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nahinomdom ko sa usa ka istorya, adunay usa ka inahan mga igsuon nga naghulat dito sa ospital kay nagkasakit ang iyang anak. Dili siya makatulog tungod sa kabalaka. Usa ka madre miduol kaniya ug miingon, kung naa si Jesus, naapod ang kalinaw. Taod-taod giimbita kining maong nanay sa madre nga mga muyo. Sa mga nangamuyo sila. Paghuman sa ilang pangamuyo, wala dayon nawala ang problema. Apan ang inahan mibati og kalinaw sa iyang kasing-kasing. Nabati niya nga dili siya, wala siya mag-inusara. Kauban niya ang nabanhaw nga Ginoo. Mga igsoon, mao kini ang good news sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Buhi si Jesus, no? Buhi si Jesus, dili siya patay. Ang atong paglaom o atong malauman, atong maduulan sa atong mga problema, buhi, no? Mao na nga dili kita angay nga mahadlok og mabalaka. Mao kini ang mensahe, ayaw kamo kabalaka, ang kalinaw mag-uban kaninyo, no? So, mga igsoon, kung walay peace of mind ang imong kaugalingon karon, pangayoa ang kalinaw nga mag-uban kanimo sa nabanhaw nato nga Ginoo. Kaya ang nabanhaw nga Ginoo nag-ingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. So mao kini ang mensahe ug ang pangayoon natong grasya sa atong nabanhaw nga Ginoo nga siya gayud mag-auban kanato ilabi na kung anaa ta sa makasamok, mga kakuyaw, kabalakag kahadlok. Amen. Palihog manindog. Sa atong pagpanaw kuyog kang Kristo, magampo kita nga ang iyang dalan sa kinabuhi, mahimutang mas tataw matag adlaw. Mutuwaw kita sa pag-ingon, Ginoo, uban ni kami kanunay. Ginoo, uban ni kami kanunay. Nga isip simbahan, magmatinod-anon kitang musangyaw sa Ebanghelyo sa paghinulsol o pasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, uban ni kami kanunay. Nga diha sa pag-ila nato sa kaayo ni Kristo, ang nabanhawng Ginoo madalak nato ang katilingbanong kaangayan ngadto sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, uban ni kami kanunay. Nga ang balaang kasulatan maglamdag kanila nga anaa sa kangitngit sa sala ug sa kawalay paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, uban ni kami kanunay. Alang sa panginahanglan sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, uban ni kami kanunay. Alang sa pangangamhanan sa publiko ug sa kaluwasan sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, uban ni kami kanunay. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakop ug sayop nga paggamit sa gahom ug nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, uban ni kami kanunay. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masugputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Alang sa mga nagpas-an sa bisan unsang matang sa kalisod, ang kabus ug ang masakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga maila nato ang presensya sa nabanhawng Ginoo diha sa Eukaristikanhong pagpikas sa pan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong tiyopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Nga ang mga nangamatay mabanhaw ngadto sa hingpit nga kalipay diha sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Para sa atong mga kaigsunan nga adunay mga balatian, sila ni Father Migs Dairo, Ma'am Nora Manggubat, Luding Amores, ug Fatima Anses, para silang total o hingpit nga kayuhan atong iampo sila sa Ginoo. Ginoo, ubani kami kanunay. Dios among amahan, ang among makasing-kasing nagdilaab sulod kanamo sa among pagpamati sa imong bugtong anak. Dawata ang mapag-ampo nining katawhang nagpanaw diha sa dalan sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo kamo mga igsuon, aron ang ako og ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo dawata nga maluluyon kini mga gasa nga among gihalad nga mapasalamaton alang sa mabag-ong nangatao diha sa bunyag ug alang sa dali nga panabang gikan sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakhan ninyo. Maanaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, ug magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ining mahimayaong adlaw kanos-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Sa gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa paggabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa paggabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, diduyog sa pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Sanctus nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa sana sa kahingasan. Dayon ang nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahingasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siyang pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang matinun-an ug miingon. Dawata kini inyong nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og paginom kamo nga tanan gikan niini kay kinmong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa liwanag na nagtubos ka namo, pinangin sa imong krus, o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahios sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imong mahingpit kami sa gugma uban ni Leo nga mong Papa o sa among obispo dinhi sa Cebu ug sa tanang mga pari. Inumdumisab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong kaluy-i kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Gihatagan ha kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kesa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mga igsoon, magampo kita nga to sa atong mahigugmaong amahan, atong awiton na mapulong itudlo ka nato sa atong Ginoong Hesus. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, dinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Kay imo panangingarian, ang gahulugan himaya, bangko sa kahangguran. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausag kanimo. Mga igsoon, ato karong ipakita ang timaan sa atong pag-inig sunay, panagdait mana kaninyong tanan. Peace be with you all. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kaloy kami.
mga igsoon, kini mga tong Ginoong Hesus nga nabanhaw ug nag-ingon kanato, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Kristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Patalinghugi o Ginoo ang among mga pangamuyo aron ang lukat nga imong gibayad alang sa among kaluwasan, maghatag unta kanamo sa hinabang nining kinabuhi-a ug magpadangat sa makalipay nga walay kinutuban diha sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Iduko ang inyong ulo katong pangayoon ang panalangin sa Dios. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Mga igsoon, nahalad natong santos nga misa, manglakaw kitawan sa gugma ug sa panalipod sa atong Ginoo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia.